din ang aning lulo ka ng daghang mga bahay diha sa unahan, ma? Oh, Jason. Pero, daghang lagi namuyo diha nga, wa ko makaila. Kay kana sila kaniadto, nanghangyo kang lolo nimo nga anak sila mo puyo. Ang sabot nga mo puyo lang sila samtang dili pa gamiton ang yuta. Pero, dili pa sila ingon anak kadaghan kaniadto. Ang ako nahinumduman, usa pa lang ang nihangyo kang papa. Hangtod nga nagkadaghan na ang namuyo ang yuta. Mao ba, ma? Sige ko diha, agi-agi ba? Ug usahay mo anak pa ko kay naman ko ubang mga classmate nga namuyo diha. Kang lulo din ang yutaa di ay. Oo. Plano unta namong managsuon nga bahino na ng yutaa. Pero gamay ra man sad gud ng yutaa. Nagsikit na gani ng mga namuyo diha. Gagmay ra unya mi sa bahin ana. Basin pag-igo or katarukan o gagmayng payag. La, nya unsa man ninyo anas pagtukod og bahay kun pananglit inyo na ng bahinon ma. Nga doon na may mga bahay nga nagpuyo diha. Mausad gud noon. Murag maglisod na gid siguro may ipapahawa anak nilang namuyo diha. Sa mo ta karon nga wanas lulo. Mupatuo pa ka ng mga namuyo din ha kun inyo papahawaon. O mausap na akong gihuna-huna, Jason, nga mamahawa pa ka ng mga nagbay diha sa yuta sa ni anhing papa nimo. Pero ingon si Mama Tio, nga ang sabot kuno nila ni Lolo og sa unang mipuyo diha. Nga pwede kuno silang makagamit una sa yuta mintras wa pagamitan ni Lolo kaniadto. Oh, kaniadto nga pipila pa lang ang nagbuyo diha. Nga mo'y nihangyo ni papa nimo nga magbay kuno sila diha. Pero karon, perte namang daghana. Mga isog ra ba kayo kuno nga mga nanamuyo diha karon. Unsa? Maulagi na, naglibog sab ko karon kuno sao na mo na sila sa pagpapahawa diha. Pastilan, gamito na namo ang yuta, oy. Tiyo. Unsa? Nagkasulti di imong Tio Rowel ni mo, Jason? O ma, parehas mo nga naglibog kung saan sa pagpapahawa ang mga namuyo sa yuta ni Lolo. Ang uba na mo mga igsuon, nagplano nga amo na lang untang ibaligya ng yuta. Ha? Ibaligya, ma? Oo, dili na lang namo bahinon ba? Ibaligya na lang na namo, ug ang halin sa yuta, mao na lay amo bahinon. Oo, okay ra sab, ma. Kay gamay ram ng lunaa ug bahinono na namo. Mas dako pa hinuon ang gasto sa pagbahin-bahin ana. Pagpasukod-sukod anang gamayng luna. Mas maayo pa nga ibaligya na lang o ang halin among bahin-bahinon, di ba? Oo, ma. Maayong ideya, ha. Mas maipatuod og ibaligya na lang. Nya ang halin, may inyong bahinon. Pero, ang mga namuyo diha, ma. Hangyoon na mo nga mamahawa na sila, kay ibaligya na namo ang among yuta. Pero, ang pangutana diha, mamahawa pa sab kaha. Nga nag-ingon ra pas tiyo, nga mga isog ko ng mga namuyo diha. Unsa? Ay, oyon ko yan ang ibalagya na lang ng yuta, Jason. Gusto to na. Aron, ang halin na lang ang among bahinon. Kay, gamay naman to ng yuta, bahino na mong managsuon. Lisod kayong bayan, kay may mga bay namang daan sa mga namuyo diha. Pero, maulagi, mo ni problema na mo. Kung musugot o mamahawa pa ng mga tawhanan na nagpuyo diha. Kay, maglisod man taon niyag, pangitag bayar ana kung may namuyo pa. Kunya, unsa man kung dili gani sila mamahawa diha, tiyo? Sa barangay lang niya mo mag-abot. Kay, wa magyod sila laing choice ni ana. Mamahawa agad sila kay dili man na ilang yuta. Tiyo. Sa buhi pa kuno ang akong apuhan, may mihangyo nga mogamit sa iyang yuta. O ang sabot nga mopuyo lang sila samtang dili pagamiton ang yuta. Apan karon nga wa na si Lolo,
Nagkasabot ang mga managsuon, lakip ng akong mama, nga ibaligya na nila ang yuta. Apan ang ilang problema, mao ang namuyo kung mamahawa ba. Og unya, Ay, suwayan na to, og adto, Jason. Suwayan na to, adto. Og hayoon sila nga mamahawa na kay may nakita naming buyer sa yuta. Pero di lagi sila ganahan mo palit sa luna nga may nagpuyo pa. Ay, samo ko no. sige tiyo, kuyugan ti ka. Aron mahalin na sa mga yuta O ginaot laon ta nga makasabot lang ang namuyo diha nga papahuwaon na sila. Papahawaon mi ninyo. Aw, bayri namin sa among gastos pagpatukod sa among mga bay. Unsa? Bagya, bagya. Bawl na, Babayan, ang mga tanong bayan diha. Oh, Among mga tanong kami pa nabuhis ana. may di kami. Bawa, may. Uy, murag di man na mao'y sabot ninyo kaniadto sa akong amahan. Ang inyong hangyo sa among amahan, nga mopuyo lang mo dinhi, samtang dili pa namo gamiton ang waong yuta. Pero karon nga, wanas papa, amo na lang unta nang ibaligyan ng yuta. Ong hangyo lang mi nga, pamahawa na mo dinhi, aron mahalin na ng yuta. Bayri lagi una mi sa among gastos sa among mga bay. Moro na. Bayri may. May ingon bagod mo niya ng sabot sa among amahan, nga papuyon mo dinhi, o niya kung papahawaon na mo na mo, bayaran mo na mo sa inyong mga bay. Sabta sabihin ninyo, oy. Huwag po nyo kasing-kasing, oy. Oh? Papahawaon mi ninyo. Iyaasa mi balhin. Ugasa mi igasto oras pagtukod na mo og bagong panimay, be. Oh, problema pa ba na mo? Kining Ah? kaning igo na sab tingali oy. Nga nakapahimos mo ining yuta sa akong apuhan og pila ka tuig nga wa mo paabanga. Sabta na ninyo nga dako na kaayo ng tabang sa among pamilya ninyo. Dili ka pabayron pa mi ninyo anang mga natukod ninyo mga bahay diha ug sa mga inyong natanom. Kay usa man sa ikabayad namo ninyo. Mao gani nga mo na naibaligyan ng yuta aron makakwarta mi. Di lagi may mamahawa din, he. Kundi man yung bayran sa among bay o mga tanom. Amo ka ng hinaguan. Nagagasto ko na. Ala, sige. Kay nawili man yun mo niya ng inyong mga bay o mga tanom, o wa masabi ikabayad ninyo ana. Nahala, dada sa inyong pagbiya ng inyong mga bay o mga tanom. Sa? Oh, ibta na lang ng inyong mga bay o tanom. Dadaanan ninyo sa inyong pagbiya. Dadaanan ninyo kung asa mo balhin. Sa? Pagkakuyaw sa inyong gibuhat sa imong uyo ang Jisunoy. Inyo dahil gisong ang mga namuyo sa yuta ni lolo ni mo. Ikuyugan ko lang si Tiyo ma kay lisod masagpasagdan ako siya. Uy, ayaw na mo pag-usab og adto ha nga kamukha ra. Niyo, usama din na sila sa pagpapahawa diha ma. Nga di magiko sila mamahawa. Gibati na ako nga lisod gid kaayong papahawaon ang mga nagpuyo sa yuta sa akong apuhan. Kay ilang mang pabayran namo ang ilang mga natukod nga bahay sa among yuta. Ug apil pa nila pabayran namo ang ilang mga natanom. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. May kasabutan kuno sila si lolo ug ang unang nagpuyo sa iyang yuta nga mahimo sila mopuyo samtang di paggamiton ang yuta. Karon nga gamiton na sa mga anak ang yuta. Pwede bang makapapahawa nila ang mga anak kay patay naman si lolo nga ilang gikasabot? Ikaduhang pangutana. Gisuwayan na namo o pakigsulti ang mga namuyo sa yuta ni lolo nga kinahanglang mamahawa na sila kay amo nang gamiton ang maong yuta. Apan magpabayad mahinoon sila sa ilang mga bahay nga natukod ug sa mga tanom nga ilang natanom. Husto ba na? Ikatulong pangutana. Plano na lang unta namong ibaligya ang yuta ni lolo. May bayar na gid unta mi. Apan dili sila mupalit kung doon na pa'y mupuyo sa maong yuta. Unsa may among buhaton aron mamahawa na ang namuyo sa yuta. Ikaupat og katapusan. Ning bag-o lang, nahibaw-an namo
nga naprinda ining yuta sud sa napuo ka tuig. Unya, humanaman ang napuo ka tuig, posible ba nga kuhaon na sabni sa naprindahan kay wa man da ikono ni namo malukat? Unsa may among buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jason. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag sa inyong mga pangutana o problema kabahin sa mga punto legal. Kay ako man usa ka abogada. Of course, ayaw mo kaguol. Kaya ang kanang inyong mga medical nga mga pangutana o problema, tubagon manggihapon na good sa ako ang partner, si Dr. Obra, na ara manggihapon me. And of course, sa inyong mga suwat suliran, pwede ninyo mapadala sa ato ang email address nga suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender na to is wa man siya musulti, din siya gikan. Pero, gipadani niya sa kiniyang akong suliran official writers page. Si Jason, itsuwat ni kabahin sa iyahang yuta sa iyahang apuhan. Okay? Una niyang pangutana, may kasabutan kuno sila si Lolo. Ug ang unang nagpuyo sa iyahang yuta, nga mahimo silang mapuyo samtang di pagamiton ang yuta. Karon nga gamiton na sa anak sa yuta, pwede bang makapapahawa nila ang mga anak kay patay naman si Lolo nga ilahang gikasabot? Okay. Unfortunately, ani manggod ni. Of course, ang tag-iya sa yuta si Lolo, isip tag-iya sa yuta, samtang buhi pa siya, naagid siya'y katungod under the law nga magbuot kung unsa iyang gusto buhaton. Ibaligya ba? Kuralan ba? Papuyan ba? Libre ba ang pagpapuyo? Naabay-abang? Ibaligya ba? Patamnan ba niya? Ang pagpatanom, magbinahinay ba? Ilaha lang ba? Iyahag yun na. Kay siya may tag-iya anang yuta. Now, ang kanang pagpanag-iya pod, mapasa manggod na sa lain. Pinaagi sa pag-donate, kung ihatag. Ikaduha, pagbaligya, pag-sell, ug ikatulo, upon death, through and by virtue of kanang gitawag na tong pagpanunod or succession. Now, sa nahitabo aning yuta, no, ni Lolo, nanunod ang mga anak ug nahimong tag-iya pagkamatay ni Lolo, no? Ug isip tag-iya ana, sila na pod ang naay katungod katong akong giingon. Mubaligya, mupaabang, apil pod ana ang mupapahawa kay mo didesider sila na di na sila gusto nga mupapuyo ani or mupagamit aning yutaa kay basi naapod sila laing gusto buhaton anang maong yuta. So in that sense, sila nga isip tag-iya pwede gyud nila ma-revoke kay wa naman di man gud siya forever. Di naman pwede nga hangtod-hangtod kay abi mo gidesidad dira ni Lolo dili na pod pwede kay katupong buhi pareho raman gud siya ani Jason ha nga kung samtang buhi pa to si Lolo butang talang wa namatay nya gipapuyo mo pwede baya samtang buhi pa si Lolo moingon si Lolo nga oy kanang tama na lang mo dinhi ha di na ko musugot nga mupadayon pa mugpuyo dire pareho ra na nga ingon ana nga lohika or logic no ang kanang gibuhat sad sa mga anak mabuhat pud na nila. Ikaduhang pangutana, giswayan na namo o pakigsulti ang mga namuyo sa yuta ni Lolo nga kinahanglang mamahawa na sila kay amo nang gamiton ang yuta. Correct. Apan magpabayad man noon sila sa ilahang mga balay nga natukod ug sa mga tanom nga ilahang natamnan. Husto ba? You know, dili ngano man kung wa sila'y kasabutan no? Wala. Kay otherwise, sige, maningil mig-abang ninyo. Kung dili mo muhawa, wa man may obligation. Kay, kamo may nakapahimos sa yuta. No? Unya, nagpuyo mo din ha. Tangtanga lang na ing na sila nga, waa inyuhang mga butang, di may manghilabot ninyo, dalhag kutob inyuhang madala, di na namo ang konon, although but huna-hunaon,
Kanang inyong mga gitukod baya unta, amo na unta na. Dili na namo hilabtan, pero wa mo'y obligasyon nga mubayad nila. Kay, libre bala ibaya ilahang pagpuyo. Wa baya mo na ngayo og abang. Dili siya sakto, di pud siya makiangayon, wa mo'y obligasyon. Ikatulong pangutana, plano na lang unta namong ibaligya ang yuta ni Lolo. May buyer na gud unta mi. Apan di siya mupalit kung may namuyo pa sa yuta, unsay may among buhaton aron mamahawa ang namuyo sa yuta. Well, practical lang yun ni ha, pero di ni siya legal. Wa ni sa balaod. This is based on experience para mapadali. Usahay manggod, mogid na'y common kanang mga informal settlers or kanang mga nagpuyo anang mga yuta nga sa maabot na sa panahon nga palayaso na, mao na hinuoy magbuot-buot og manghawd ug musulti nga naa sa katungod ayaw pod mo ana no. Let us be thankful sa panahon nga gipapuyo mo, nga wala mo gipaninglan og bayad og abang. Pero ayaw sad ninyong himuang dautan ang tag-iya sa yuta sa panahon nga siya na pod ang mugamit kay iya haman ang katungod. Ayaw ninyo lain nagsabot kay di manggod na sila obligado nga mubayad ninyo. Mahimo mong muhangyo. Dili mo pwede mo demanda, pero pwede mo muhangyo mangayo gamay. Now, si Jason, ikaw, I think para win-win, kung gusto ka, pwede nimo sabuton, common man nga pwede nimo sabuton ang ganahan, no? Kung interesado gyud siya mo palit nga, mahimo ba dungagan na to gamay di, no? Kay para ang kani siya nga kantidad nga imong idungag, no, sa palit nimo, ihatag kunig pahinungod ngadto sa mga namuyo, kay para muhawa sila. Kana, win-win yun ni nga situation. This is common, but this is not mandated again by law. Pero, of course, tungod ramang good pod na nga ma-accommodate na lang sila kay gamiton mang good pod lagi pod ni sa kaning mga namuyo din ha ang kanang inyong ihatag pagpangita pod og laing luna o pagpalhin pod nila pod pohon. So, tabangin na lang pod siguro ninyo kung inana man gani nga naa nay buyer. Okay? Ikaupat og katapusang pangutana. Ning bag-o lang nahibaw-an namo nga naprinda di ay ning yuta sulod sa napulo ka tuig unya, humana ang napulo ka tuig posible ba nga kuhaon sad ni sa naprindahan? Kay wala man di ay kuno ni namo malukat unsa may among buhaton. Okay. Now, ang kaning pagprinda as I have said, kinahanglan sakto og kanang legal, balido ang prinda. Unsaon pagprinda yuta, dapat na ay kasulatan sa pagprinda nga gihimong garantiya ang yuta sa usa ka utang. Unya ang nangutang ug ang nagprinda dapat ang tag-iya sa yuta. Ug more importantly, kung titulado man gani ning yuta, dapat naka-annotate ang pagprinda or real estate mortgage ngadto sa Register of Deeds. Kay kung dili gani, i-look into lang kuno na, tanawa sa kuno na ninyo. No, mas maayo siguro mo adtugid mo abogado dool kung asa man gani kadapita namina o Ron Jason para ikonsulta ninyo. Kay kung wala pa, pwede man ninyo bayaran ang utang, unya sabuto na lang ninyo, kay para ma-clear na lang pud na, wala na encumbrance, wala na gubot, wala na hassle ug samok ng maong yuta. Ha? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran.